Guys, karon guys tanawa ganyo akong anak guys. Humnaning video guys, akong anak kay galuto-luto siya guys og mga kuan guys. Tanawa niyo guys. Kay ganahan siya magluto-luto, tanawa niyo guys ha. Mao ni yang mga luto-luto onon guys. Kani ay mao ni yang buhaton niya luto-luto. Mao na papalit gi siya aning mga dulo anak kay mao ni ihang praktisan og luto-luto. Tawad niyo guys. Ada siya guys. Tawa. Iyang dibutang sa kuan guys. Na ananaon na niya. Ano yang gibuhat? Yang gisugba. Nagsugba siya guys, tanawa ya guys. Mga ginilingaw sa kong bata guys, nagpapalit siya ni taon kay siyan managluto-luto siya. Tanawa ya guys. Dayahong, yapong giso ko ana. Yan ako haon. Day ibutang din niya sa pinggan. Tanawa ya guys. Kumna gini yung video guys. Mao na tanawa. Na mao na yan nagbutang kuan kay luto na. Kare pod kuha siyang baso. Day pitsil. Siyang tubig yan sudlag tubig guys. Yan ang sudlan. Isudlag tubig gibutang niya skilid. Sa laing kuan niya ni guys. Kuaning anak na kuning babae guys. Ato si Mara. Grade 3 ang kuan ni. Tawa. Nagluto-luto di siya. Na burger. Yang buo man yang lingaw guys, mana yang lingaw luto-luto. Ngayon pa kay guys no. May po mo kuan ba. Lupigan ko ani. Tawa yung butang plato. Mana. Ang kita pa diha. Nya tanim siya glain. Daghang yan ang mga duaan guys yang ginagpapalit dahil kuan. Iya butangan ni pinggan-pinggan yang butangan og mga pagkaon sa mga pagkauna. Mana malingaw ka po ni kong bata malingaw ka po ko ba Palit ka ag steak ma? Palit ko steak na kape. Sige. Wala pa na sukli piso ha. Bayad. Steak tara kape usa. I-off ni wifi ane? Yup. Ay sasak na chinilas. Moadton ni siya sa tindahan guys. Gitagan sag 5 mama niya kay papaliton siya kape stick guys. Naog na siya mga sinilas na. Moadton na ni sa tindahan kay mopalit na ni og stick. Ambot giunsa niya ning cellphone. Asa man ni gibutang ang cellphone niya guys. Ang gadalan may iyang gibidyohan. Ayang tail may iyang gibidyohan dili siya 5. Ayo. Palit ko niya og steak usa. Steak usa. Hindi na guys, nakapalit na gig steak kape. Ang anak, mauli na siya. Ang lakaw na. Yan na. Yan na Yan ang kape ay kutan tagak man. Gipunit niya guys. Padong na nismo yang gipakita. May sukli. 4 ga din usa ni guys. Nay sukli piso padulong nismo Kuno be, tuno ko dai. Tagpan yo dihan be. Steak. Kana. Vlog po niya akong anak guys. Gisugo sa siyang mama og papalit og steak. Ihapon gi-vlog guys. Vlog ihang pagpalit og steak sa tindahan niya. Lingaw kay guys ba niya. Lingaw po niya akong anak kay vlog niya. Thank you for watching guys. Follow and share lang guys sa aking mga vlog. Thank you guys. Bye bye. God bless.